Hi guys! Karon manghugas tag plato, no? Okay. Sunday, day off man sa helper. So banlawan na to una guys, kay para mangawa ang mga namilit nga mga kanino, no? Okay guys, ay atong ibabad ang mga kutsara o baso guys, no, kay para mawa ang mga oil-oil ug ang heat. So magbutang taog dishwashing liquid. Unya, oy. Chlorine. Para tanggal jud ng mga dangog-dangog. Babad sa nato ning mga kuan guys, kutsara. Sunod mga baso. Pawahin ni nato mga baso o sabon, no? Unahon nato ning mga plato o mga panaksan. Okay. Ini nga tong sinabunan guys, ato na ibutang dito sa kaha nga nilutuan kay para mahumok tong mga namilit nga mga oil-oil.
Okay. So, nakuha na nagpanghugas. Finishing touch na lang ta, guys.